Estudyante ka? Opo. What if scholar na lang ta ka? Nga tagaan ta kag monthly allowance, ganahan ka? Oo, ganahan kay ko ana. Putik ka, may ka, pre. Abi ba na akong atsyop na kayo ka? Namasaya, gigapon ka diri, ha? Sino masahiro? Kita aning naglaglaag ko, kanipurmahan masahiro. Pasig ikaw na masahiro. Oy, ay ko pa sa nginli, pre. Kaning pormaha, mamasayro ay black and white. Playboy style. Pumapurmar niya ko diri, ha? Utot ni mo. Ako ka na pasayro, ha? Ako na. Wala. Uy, sus! Ako sakay na! Sa muka ni bataan. Uy! Uy! Gagi! Isa, pre. Isa, pre. Mausa naman ka! Yan ang awayan naman dyan ito ng babae. Ako magyuntay una nakakita niya ba? Ikaw na nakakita pero ingon ka maka na masahiro. Aba mo po makay-short. Sayang po kayo. Kabalo man ko pitigin ni kayo no. Anin na lang, istoryahan na to kung asa siya mo sakay. So, sunta ng pod ni. Padiskarte ay napunta ning duha. Kiswerte ay. Ipagi na to ni sa legal nga pamagi. Lagi sa may una. Sabayan na to, patungan na to siya. Aha. Dira na tamo explicar kung pili hatag niya sa tuwa. Ah, sige, pati bayay tan duha, ha? Tara. Ay, napangutan na. Kamusakay, man din nasa kuha. Asa na? Asa ka, dam? Sa crossing na po pero 15 lang. 15, atre, larga ta, 15. Okay na, 15, ma'am, larga ta, tara. Buti ka, ma'am, na, huwag ka na. Ito isa. 13, sakay ka sa kuha, makasave kag dos. Pwede pa nimo na ipalit og snowbear basig loadon ka sa tong biyahe. Agree lang sa ko ha. Siyempre. Yan na, tara, larga na, larga. Ma'am, 13? Ha, Jis na ka sa kuha, ma'am, Jis. Jis, ka nang... Jeez, ay Oh, dito 5 na mong save. Dako na mong masave, di ba? Taysa. 8 ka sa kuha. 8, makasave kag 7. Asa man ka na? Oh, diri na sakay na. Kung larga na ta. Mga pre, yan na. Sabog ka. Ay, sa pre, relax ba? Ma'am, 8 yung hatag. 5 na lang ka sa kuha. Ang Jis mo, makasave pa ka. It's either, ipalit ni mo nagmaruya kasi gutumon ka sa biyahe ba? Seryoso? So, 5 seryoso na na, lang, ma'am. sorry. Ay, Tara, dire ka, ma'am. Larga na ta. Pagkunit ang mayo, Ay, taysa pre ka na 5 nimo 3. Diri ka sa kuha 3 ali, 3 na. Tres na lang. 3 na lang ali. Hindi naman siguro na-plite ng tres. Pliti na. Pwede rin na lang ko kay tres Oo. naman na. Dili ko musugutan. Ay, sa pre, sa biyahe, pre, ma'am. Kanang trace niya, ma'am. Ilibre na lang ako na para makasakay ka sa kuha. Ay, Dali. libre na lang. Oh. Sige, diri na lang Save ko kag sa libre. 15. Palit kag maruya o balisingko nga Diyos. O, tira? O, magkunit ka sa kuha. Taysa pre, ngano mo larga man kadam. Naog dra. Estudyante ka? Opo. What if scholar na lang ta ka? Nga tagaan ta kag monthly allowance, ganahan ka? Oo, ganahan kay ko ana. Ulahi man gud akong tuyo jud ako, ali di ko ganahan mamasahero na ako diri para mo tabang og tao. Ay, diri na lang ko Oh, sa diri inyo. na lang ka sa ako ah. Sorry, need jud ako scholarship jud. Ako jud allowance, diri na lang jud ko. Tara na. So kad karon na scholar girl na ta ka. Grabe palabian man ni pare. Di pa mo ko makaya tong opera ba? Kaya pa man ni naimpas mo tura.